may katunga. Malibot mo ng balay. Ang balay na ang katunga. Kaya akong bunal. Mag-house tour me, mag-house tour me. May langay. Sorbi ang tagiya sa iyo. May dagan lagi punso di ano? Dati dagko nagiling ako ano. Kasi nga na ni. Gapas-gapas. Asi gapas-gapas ani. Para luas. Para luas ni? Ay, kani? Gapas ako na. Oh. Ay, kini Bisaya og naong. Kini Amerikano. Bitaw ti mao man ako kita nang gapas-gapas dito sa muara. Gapas-gapas niya kini ang Bisaya. Sa luas mo na. Tama din luas di ay. Karon ba ko ba? Bisaya jud ito siya. Kani Amerikano. Bata ba? Luas na. Ah, unsa ni painom? Painom ang gamot. Hala mo ni kang hindi sa una giluasan yang baba. Ipainom ang gamot din ang Mulan Uy. tubig. Mulan? ya mo istorya mo gaano nga mawang luas malay sa dati malayang gapas-gapas malayang luas anak mo tino. Nakaiyaw yun. Magkuring po dai. Ano pagiri sa una rin? Nabuhok kayo mo diri Hindi ako bunal ba? Ay ko bunali. Busog ko. Nanapoy ka ng nakang lubing. Ikano mo sa nag... Mabawtag ambak mo. Pakiyot. Pakiyot pa Ginalin. Ang among tour guide. Nauna na among tour guide. Ano man doon? Ay, may agi. Kita rin siya. Langay lang kita. Pinay kamote diri ay na siguro ni unod rin. Hoy, lindot am nagkamote inyong atubangan dito rin kay ngano. Kaya nagkamuti sa una. Buhagag. Purok raman siguro na. Nani unod oy? Dato maligikan. Nani unod? Bayulit siguro na yung kamuti. Ito ko na sumayan. Tana ay murong tagngaya. Still lang nato datan. Utan man nila lami di ko anon. Walay? Hmm. Hanay unod. Naa. Wala kay iya te. Ay gamay. Ari lang ya pangawat diri te. Asa okra? Kisa nang ukra. Asa oo. Asa okra? Sama nang diri. Asa okra? Uy, nindot oh, kinsa man ning tanom diri gulayon ba? Nawa ko sa kontanon. Nawala hinog. Tres ko. Isa ra man ka buo. Ay tapa ay. Ngunit mo at 50. Hala, ang daming takway. Ah. Asa mo tayong kuan? Apa oh? Ayaw uy. Ano man? Ha? Hala, nagtak... Hala, bitin! Hala, ka na ko sa bitin, Jin! Bilis ba? It's a prank! Si Irene na. Bot-bot ni mo diya, Riz. Wala nga ligay. Wow, kadaghan. Ida ka maluto te. Te? Masilag sudan gud rin, ay Jin. Kan, tagas kaayo ilang kontakoy oh. Ida ka maluto te. Dili sa puron. Pasok puron. Pasok siya kay daghang silag sudan, ha? Dilan ta paingon rin oy, init ya rin. Init. Nanguha kami ng takoy mga guys. Aming ulamin. Omong sudanon. Isaon niya? Tudon niya plako. Hala, nara rin. Hala, ang dagko kayo. Tasa, Wala rin. atong ko anon, medyohan.
sana. Oh. Doon pa bitaw nila sila kung na ani tinain. Ala ko kaayo. Ang pakoy. Awa. Awa mga guys. Ang takwe, himong takwe. Ay. Wala dami. Oh God, into my nerves. Awa. Ala, taas ka ayo. Taas pa sa akong gugma. Ah! Oh. Taas sa mga guys. Wala may taid ng buto. Hari ka man. Libre ra kay kagsudan diri rin. Yung utang ko unahan, na naramang ko. Libre ka problema sudan. Lagi ang pagligo ko po. Grabe guys, mga guys. Taas ka ayo ang takway.